Misurrender sa Pasig City Police ang prime suspect sa pagpatay sa usa ka police official dito sa Bukirang Barangay ning Dakbayan sa Sugbo nga nagpahigayon og surveillance. Samtang ang asawa sa suspect nangayo karon og pasaylo sa pamilya sa biktima ug mihangyo sa mga otoridad nga hatagan og patas nga investigasyon ang iyang bana. Ano ang report ni Alan Domingo? Ana sa custody sa Cebu City Police Office si Leonardo Manto Jr. Human kini gikuha sa hipis kapulisan sa Dakbayan Sugbo dihang misurrender dito sa Pasig City Police. Diin gipatuman ang pag-aresto kaniya. Mipatim-aw sa Pasig City Police si Manto human gitumbok nga maoy ni patay ni Police Captain Joel Deparini sa CIDG Regional Office 7 niadtong adlaw Sabado, Oktubre 25 sa Barangay Sudlon 2, Dakbayan sa Sugbo. Nakalas si Police Captain Deparini tungod sa daghang pinusilan sa lawas, samtang ang iyang kaubang pulis nakaangkon og minor injury ug nakaikyas. Dunay patong nga 500,000 pesos ang ulo ni Manto. Sa pagsuwat ni balita, wa pay giluwatan pamahayag ang Philippine National Police sa city ug sa regional office. Sanglit doon na pay gihanay nila nga kasong ipasaka patok sa suspect. Samtang miadto sa Cebu City Police Office ang asawa ni John Manto nga si alias Bing aron makita og maistorya ang iyang bana. Di makatuo si Bing nga mahimo sa iyang bana nga makapatay nga way igong hinungdan. Wala matod pa siya sa ilang dapit ni Antong Higayuna busa gusto sa asawa nga masayod sa detalye gikan mismo si Empana. Ang akong pagtuo sir is dili gyud. Dili na niya mabuhat nga siya mo nangambos. Para lang nako. Kasi pagtuon nimo sa nahitabo. Kasi nagambos ka. Sa ako yung pagtuan na sir kay kada Sabado gud mo uli gud na siya. So gi atangan gid na siya dili mahitabo ikaw nag-drive ka dili mahitabo nga makauna ka manguna kag pamusil din sa nagmotor lang kay nag-drive ka. Suwa ni Bing nga nalipay siyang anitahan sa mga otoridad ang bana apan samang higayon aduna siya'y kahadlok. Ang hinaot ko nga napay tarong sad nga makahimo og investigasyon ani nga sakto nga dili lang ang sa side lang karon sa ako ang bana ang ilahang kuanon nga siya gyud makasaan eh. Samtang adunay mensahe si Bing sa pamilya sa CIDG official nga namatay. Kung nakabuhat na nga akong bana og ingon ana mangayo mig pasaylo ako mangayo ko pasaylo sa lugar sa akong bana pero inaot lang nga imbestigaran lang jud nigtarong sad. Miadto sab sa Cebu City Police Office ang mga pamilya sa mga taong gilambigit sa krimen nga pulos ng indahay nga mahatagan sila og patas nga investigasyon. Sir, maluoy taon mo sir, uhi taon lang na ninyo akong bana sir, kaya wala man kita na kalibutan sir sa mga panghitabo sir, kaya wala man na diha. Akong anak ga eskwela yung taon to atong Lunes kay exam Manila. Nga pagkamartis nga natingala ng maestra nga nganong wala ning eskwela si Sani nga exam nila. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.